Nanawagan si House Lead Prosecutor og Batangas Representative Jervin Luistro og pag-ampo gikan sa katawhang Filipino alang sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte nga magsugod na sa July 6 adlaw nga Lunes. Kini ang mensahe ni Luistro human nga siya ang iyang kauban sa House Prosecution Panel mitambong sa Mass for Truth, Justice and Accountability kagahapon sa Chapel of the Nativity of the Immaculate Conception Cathedral sa Cubao City o Cubao, Quezon City. Alang kang Luistro dako ang kahimuan sa pag-ampo og pakighiusa sa katawhan sa pagduso sa prosekusyon nga patubangon ang Vice Presidente. Atong paminawon si Representative Luistro. Please join us. Please be with us until the conclusion of this impeachment trial. Join us as we pray for the conviction of the respondent. Alas 2 sa hapon, karong Lunes, July 6, lauman ang opisyal nga pagsugod sa impeachment trial batok kang VP Sara.